kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kun dili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban. Welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong pag-abli pagsugod nini maong programa ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. O ginasig ko ikaw sa paglitog o thank you Lord. Salamat Amahan. Magampo ta. Amahan mo nga Dios sa magkagagahom. Dios nga mao'y nag-amuma og nagbantay na nalipod og nagtagbo sa tanan. Nga misalig midangop ito o kanimo. Ug amo gayong nasinatian ang imong mga pulong. Ang imong pagkamatinod-anon, ang imong gugma, ang imong kaluoy, ang imong pagkamapasayloon. Dios nga kanunay andam ang panalangin ng mutagbo sa tanan. Kabisan sa tanan nga among gikinahanglan wala nimo ihikaw. Kanunay mong giatiman. Padayon mo kami gihatagag kusog kadasig, kalipay kalinaw nga mao gikinahanglan sa among pag-alagad kanimo. Sa amo karon nga panag-uban Amahan, panalanginin usab kami. Sa mga pulog mga minsay nga amo karong tukion diha sa Biblia. Mga pulong nga magtudlo kanamo kung unsaon pagkinabuhi nga makapalipay kanimo. Saon pagkinabuhi nga ngayon takos sa imong mga saad. Amahan Dios sa makagagahom niya kami aron sa pag paminaw o pagkato na usab sa imong mga pulong. Tagay kami kadaog ag kalampusan sa pagtuki sa sulat sa imong alagad ni Apostol Pablo diha sa unang Timoteo kapitulo 3:15 nga diin mao kini amo ang gikinahanglan nga among masabtan sa amo karong panag-uban. We declare blessing sa tanan Ginoo nga namati na minaw ug naikadasig sa pag-share niini. In Jesus name we pray. Amen og amen. Maayo nga buntag, maayo nga pakiguban. Welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo, kanako o kanatong tanan. Og welcome sa ato ang mga kaigsuonan usab nga nagsunod sa ato nga programa pinaagi sa atong FM station 101.3. Og siguro sunod semana makapatingog na ta og tibok adlaw ang ato ang FM station tungod kay atong gipangayo sa Ginoo nga mabutangan na nato og bag-ong laptop ang ato ang FM station. Welcome o good morning sa tanan. Ang ato karong hisgutan mga kaigsuonan ang bersikulo nga giilugan. Naay bersikulo diha nga giilugan mga kaigsuonan o giangkon sa kadaghanan nga mga grupo o mga sikta o maoy ilahang gihimong taming sad o kinahanglan nga imo ning masabtan samtang dili pa ulahi ang tanan. O ayaw tuguti nga ikaw ra ang makasabot niini. Kinahanglan nga maningkamot sad ka sa pagpasabot niini ngadto uban. Saon man nimo pagpasabot niini ngadto uban. I-share ang ato ang programa. Ang ato karong panag-uban imong i-share ngadto sa imong mga kaila ug sa imong pamilya aron sila makadungog ug makabati mahitungod sa tinuod nga diskusyon niini maong bersikulo. Kini maong mensahe mga kaigsuonan ato ning tagaan og pagtagad sa usa ka pangutana mga kaigsuonan kung unsa ang mga or unsa ang mensahe nga gipahimug-atan ni Apostol Pablo. Kanang maong bersikulo maunay angay nato karong tukion sa atong panag-uban sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sige inokso imahugyaw ang pagdayig sa atong Dios nga hari. Good morning, good morning, good morning.
Diri karon sa atong nag-uban mga kaigsonan dinhi ta tudloan o pahinumduman giyahan sa atong Dios kung unsaon pag ila sa tinuod nga simbahan o balay sa Dios. Balay nga maoy patukuranan sa giingon ni Apostol Pablo kamaturan. Good morning ni Norma Malvino. Maayong buntag pastor og sa tanan dalaygon ang Dios ning sayo sa kabutagon kanatong tanan. Sister Bernadette Alsola og si Baltasar Condino. Good morning, good morning. Ang Dios magpanalangin. Og ni Sarbida. Maayong buntag pastor watching here in Tarcom. God bless us all. Maayong buntag ninyo diha Sarbida. Salamat kayo pastor. Dalaygon ang Dios magapadayon sa pagpanalangin o magagiya sa pagdumala sa simbahan nga gihatag o gipiyal sa Ginoo kaninyong tanan. Good morning, good morning. Kita-kita ta karong 30 sa Plagatasanon di maghatod ta sa pulong sa Ginoo mahitungod sa pagkamaayos sa Ginoo. Maayong buntag ni Leticia Sanico. Si DT Alsola, maayong buntag pastor og sa tanan dalaygon ang Dios bag-ong adlaw og kinabuhi nga iyang gihatag kanato. Salamat sa Ginoo ang Dios sa tanan. God bless us all. Kay salamat kayo dalaygon ang Dios magpanayon sa pagpanalangin kanatong tanan no. Og maayong buntag sa tanan nga mo reply. Okay, mayong buntag ni Rose Bisen, Sister Rose, may buntag. Good morning, Pastor Gideon, og sa tanan tig paminaw sa programang Tulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios sa iyang mensahe ning kabuntagon. Og dalaygon ang Dios magpanalangin no. Og sa tanan nga mga estudyante sa Basic Pastoral, good morning. Og doon ako'y mensahe nga akong ipadungog ninyo. Ako ning ipadungog ipabati kining maong mensahe. Og akon magtuo nga inyo ning panalanginan mo sa Ginoo aning maong mensahe sa awit. Labi na gyud sa inyong pagkatuon o pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ako ning ipadungog no og ako sa tong pangitaon kung asa to dapit. Murag nawa man. Ako asa ning pangitaon mga kaigsoon no kay murag nawan ni man sa ko ang files dire. Ako naman tong giandam. Murag nawan ni gyud. Sige ako asa nga pangitaon ha. Murag ako ra ning kuan. Murag mao ni. Kani nato sa nagana ko ang imong pangalan mo sa tibuok kong kasing-kasing. ako sa nga tan-awon ha kay magapasalamaton ko. ako ni ipadungog sa tanan nga mga estudyante o dili lang sa mga estudyante sa tanan gyud no. Mao ba ka ni? Kani. Mao na ni. Kani. Ako siguro sa desisyon ko nga si Jesus lang Kung padayon mo pamalandong aning maong awit. sundon. Wala na'y mga pagduha-duha matinud-anon kaniya. Dili na ko siya talikdan bisag lisod na magkristohanon padayon nga
bisag walay kuyog Sa dalan ko san sa dalan Magapadayon Gihapon mo sunod magapadayon sa pagsunod sa Ginoo bisag walay kuyog, walay pagsibog pag-atras, walay pagbalik. Si Jesus ragyod ang piliyon, ang kalibutan, akong taligdan. Kalibutan, taligdan, Sa unahang tanawon, walay pag-atras. ako nagtuo nga kining maong awit inyo ning balik-balikon sa pamati samtang kamo nagpanaw, samtang doon na mo'y biyahe sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kaning maong mensahe, kaning ako siguro usa ka mensahe nga magpahinomdom kanimo kanako sa dihang kita may desisyon nga mosunod kang Jesus Christ, Sa desisyon ko nga ang ato ang desisyon dili mabakwi, dili kalimtan bisan sa panahon nga mag-inusara ka sa imong biyahe alang sa mayong balita. Maayong nga buntag, maayong nga pakiguban ni Arman Nunez, watching from Dilag, Arakan, North Cotabato. Si Rochelle Gaba, Singgit, maayong nga buntag pastor og sa tanang viewers. Sister Gingging Simpron, good morning pastor og sa tanan nagsunod sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. God bless pastor, dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Si Ejen Ari Sumampong, maayong buntag pastor, padulong nako sa trabaho, gabi na nalang ko tiwas paminaw. Adayon ang Dios magapanalangin og ubanan og panalipdan kas Ginoo. Og dalaygon ang Dios magapanalangin kanimo sa imong pag-replay ni ining maong awit ni ining ato nga programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Og salamat sa Ginoo, no? Maayong pakiguban ni Quinto Maricel og ni Ruel Puyata. Shout out pastor, maayong buntag, maayong pakiguban. Si Ariston Cabantania, Brokoy Junior. Good morning pastor. Na-bless gyud ko sa kaayo sa mensahe sa Ginoo from Zamboanga City. God bless pastor. Si Arlene Suwain Trasares. Good morning pastor. Ngutana lang ko unsay pasabot sa ikatulong templo patukuron asa dapit lugar Pakipli Song Lahutay. Sige. Ako ning pangitao, no, ang Lahutay. Lamang ako asani nga taga og pagtagad kining ato ang uban pong mga mensahe. Si Mahit Payot, good morning pastor. Jingjing Cordelio, maayong nga buntag pastor uban sa imong pamilya ug sa tanang naminaw apil mi tan-aw sa imong live. Dalaygon ang Dios. Si Norma Malvino, amen. Thank you sa manindot nga songs. Amen. O, nindot jud kaayo kani mao mensahe. Samtang na malandong ko mga igsoon pahinumduman ta sa Ginoo nga sa ato ang pag-alagad kinahanglan dili na to balikan ang kalibutan. Kinahanglan dili ta mahingawa, dili ta kanabitang maibog or kanang magmahay nganong gitalikdan ang kalibutan. Kinahanglan sa atong pag-alagad sa Ginoo na amang kay kuyog ug wala importante nagpadayon ka sa dihang gisugdan nimo ang tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Dalaygon ang Dios ning sayo sa kabutagon iyang maayong mensahe para kanato diin maoy makapalig-on, makapadugang kadasig kanato. Ingon man alagad tas Ginoo. Samtang naami karon diri sa ila Sister Rose Bisin, sis kami ni Sister Gingging Simpron, nami while nangaon sila pandisal. Giparisan ininit tubig. Salamat sa Ginoo Pastor Gideon. Pwede request og awit magalangit milagroso ka nga Dios. Thank you Pastor gikan ni Sister Nash Boyan. Maayong nga buntag ni Prince Paul Romano from Mabinay, Negros Oriental. Maayong nga buntag nimo diha. Prince Paul Romano, ang akong mama Brother Prince Romano niya taga akong papa taga nataw siya og panyabunan
Candelario. Aniya akong mama ana tao dire sa murag tayasan kahing paiyo. Sinik mahinay maayong nga buntag Pastor Watsing live from the Kahom, Takunan, Mintal, Davao City. God bless you Pastor at to all ministry. Mga igsuon, akong kamong gidasig sa pag-share sa ato ang programa karon kay dinhi nato masayra no, dinhi nato makatunan kung unsa gyud pag-ila sa tinuod nga simbahan. Unsaon pag-ila sa tinuod nga simbahan. Unya usa sa ato ang tutukan karon ang mensahe nga gisulat ni Apostol Pablo alang sa iyang sumusunod nga mao si Timoteo. Mensahe diin magsugilon ka nato og magtudlo ka nato mahitungod sa kinatibuk-an nga hulagway kinaiya kahintang ug labi na gyud sa pagdumala o pagmanage sa simbahan. Kini maong mensahe mga kigsunan dinhi nato makit-an ang tinuod nga mga kinatibuk-an nga pag-ila o pamaagi. Kinatibuk-an nga mga pamaagi kung unsaon nato pag-ila ang simbahan. O kay ang simbahan mga kaigsunan kung imong lantawon kana bitawng giilugan daghan ang miangkon niining maong simbahan. Pertin daghan ang miangkon aning maong simbahan mga kaigsunan ko sa Ginoo. Mo ni ato ro nga tagaan og pagtagad kay daghan kay ni gamit ni ining maong bersikulo. So arong ato ang tugkad mga kaigsunan, ako kamong gidasig sa pag-abli sa inyong Biblia. Ako ning basahon sa in English o niya basahon po nako ni sa Binisaya. So ingon din mga kaigsunan ko sa Ginoo diha sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Ingon din sa New King James Version mga igsuon nga pagkasuwat ni ingon dinhi, but if I am delayed, I write so that you may know how you ought to conduct yourself in the house of God, which is the church of the living God, the pillar and the ground of the truth. Sa Binisaya mga kaigsunan, haong gyud kayo ang Binisaya. Ingon sa dinhi sa Binisaya o sa mayong balita sa uban pong maayong sa uban pong mga sulat sa Binisaya dili kayo matugkad labi na gyud sa uban nga mga translation. Pero sa mayong balita Biblia nga mao'y kasagaran nato gigamit sa pagsangyaw, pagtudlog, pagpahinomdom sa pulong sa Ginoo nga mao'y kinahanglan natong tanan. Gaan ka isang sabton, dali ka isang masabtan. Ingon dinhi, apan kon malangan ako, kining sulata mao'y magtudlo kanimo kung unsaon nato sa pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya mao ang simbahan sa buhing Dios o sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. Sige, para ato ning mahimay-himay pag-ayo mga kigsunan, tagaan nato ning tulo ka mga dagko nga mga mensahe sa pangutana mga kaigsunan kung unsa ang gipahimug-atan ni Apostol Pablo or unsa ang mensahe nga gipahimug-atan ni Apostol Pablo niini maong bersikulo. So kanang mao nga tema mga kaigsunan kung unsa ang mensahe nga gipahimug-atan ni Pablo, ato ning guyuron sa tulo ka ang una, unsang sulata ang gipasabot ni Pablo kay naghisgot manig sulat. Unsang sulata? Kay matud pa ni Apostol Pablo mga kaigsunan, alang sa tanan, kining sulata maoy motudlo kanimo kung unsaon nato pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Kung unsaon nato pagkinabuhi diha sa balay sa Dios, ang sulat nga gishimo ni Apostol Pablo mo'y mugiya. Mo'y mutabang nato kung unsaon nato pag kinabuhi diha sa balay sa Dios.
Unya ang balay sa Dios gitawag og church, gitawag og simbahan. Unya mo nay unang ang nato nga atong tukion, paminaw mo ani kay daghan karon nga nangulo og simbahan, ug nagtudlo og nag-angkon nga sila ang gipasabot ni Apostol Pablo. Sila ang tinuod nga simbahan. Paniid og paminaw mo ani kay dinhi mo karon makasabot kon unsa gyud ang hulagway, kinaiya o trabaho kahimtang sa kinatibuk-an di sud sa simbahan. So unang tikang nato nga ato ang himay-himayon, pisa-pisahon kaning mensahe nga unsang sulata ang gipasabot ni Pablo. Alang nimo unsa mang sulata ang gipasabot ni Apostol Pablo. Unya timan iha sa imo ibutang na sa imong nauna, ibutang ni sa imong singasing nga gisugilo ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo nga kining sulata Timoteo. Mao ni mo tudlo nimo kung unsaon nimo pagkinabuhi diha sa sulod sa simbahan o kung unsaon nimo pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Moingon kang pagkinabuhi kanang kinatibuk ang dagway nimo samtang naa ka sa simbahan. Muingon kanitang sulod sa simbahan, ang gihisgutan diha mga kaigsunan, mga tao. Ikaw, ako. Kinsa ang mga tao sulod sa simbahan? Siyempre ang manimbahay. Ikaduha, ang nagdumala sa simbahan. Gikan sa pangulo, ngadto nas mga katabang, ngadto nas mga bisita o kaha ngadto nas mga manimba diha sa maong simbahan. Wala na laing nga gisgutan diha mga tao nga nagtuo nga naasod sa simbahan. Gikan sa pangulo, mga katabang, o mga tao nga nasa simbahan. Aron mainsakto ang ilahang pagkinabuhi diha sa balay sa Dios, ang gihatag ni Apostol Pablo nga mo imugiya kanila, mo imutudlo kanila kining iyang gigamang sulat. So ang una natong tukion, unsa ang sulat nga gipasabot ni Pablo or unsang sulata? Alang nimo unsa mang sulata? Love story? Unsa laman? Unsa man ang gipasabot ni Apostol Pablo? Ikaduha nga ang o tikangon nato sa ato akarong pagpamalandong niining tema nga gihisgutan nato nga kung unsa ang sulat ni Apostol Pablo o unsa ang iyang gipahimug-atan niining iyang mensahe. Ikaduha, unsa nga simbahan nga gipasabot ni Pablo? Alang nimo unsa man nga simbahan? Kanang imuhang building? Kanang imong karatula? Kay daghan kayong mga simbahan nga miangkon ani nga sila ang gipasabot ani. Ikatulong tikang nga kinahanglan nimong masabtan o mahinungduman ug tipigan. Unsang mga ilanan sa mga pangulo? Unsa ang mga ilanan sa mga nangulo or nahimong kaabag anang maong simbahan nga gihisgutan ni Apostol Pablo? Sumala sa atong nabatasan, ako magawali sibo og tukma gayud sa Biblia. Mahinungdan ako magadasig kanimo samtang naminaw ka, itapad ang imong Biblia og abliha. Kay suginlan og tudluan ka kung usaon nimo pagsabot niining maong bersikulo. Kaysa ako nang gikaingon kini maong bersikulo, kung dalan pa ni pertinan ning bunula, pertinan ning bantuka. Kay daghan nga mga simbahan nga muangkon nga sila ang gisulatan ni Apostol Pablo. O daghan ang muangkon aning bersikulo ha tungod kay ang sulat ni Apostol Pablo mga kaigsunan nga kining maong balay sa Dios, ingon siya kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios, haligi og sukranan sa kamatuoran. Sa uban pang translation, the pillar of truth. Sukaranan, haligi mga kaigsunan sa kamatuoran.
kanang maong simbahan. Pero ang pangutana mga kaigsunan mao ni nga ato karong gi tagaan og pagtagad. Unsa ang gipahimug-atan ni Apostol Pablo niini maong sulat? Ang gipahimug-atan ni Apostol Pablo mga kaigsunan, kabalo ba mo? Kanang pagkinabuhi sud sa simbahan. Dili kana bitawng karatula sa simbahan. Ang pagkinabuhi kay ini manggug atubang nato sa Ginoo alang sa tanan. Inig atubang nato sa Ginoo ba? Dili manggod siya mangutana, dili manggod mangutana ang Ginoo kung asa ka nagsimbahan, asa ka nagtiguman. Ang iyang sutaon manggod, ang iyang tan-aon, ang iyang basihan sa iyang ganti, ang ato manggong binuhatan, ang atong pagkinabuhi ba? Uyon ba sa iyang mga mensahe? Ang gipahimug-atan ni Apostol Pablo mga kaigsunan, kana bitawng sa maong bersikulo, si Pablo nagpakita kung asa sa dapit na hingawa. Nahingawa si Apostol Pablo mga kaigsunan sa kinabuhi sa mga tao sud sa simbahan. Nahingawa siya. Gitagaan niya pagtagad ang pinakadakong mensahe ni ini maong bersikulo kung unsaon nimo pagkinabuhi sud sa simbahan. Unsang ang kinaiya, unsang kahimtang. Og ingon si Apostol Pablo nga, Timoteo, kaning sulata mao nimo tudlo nimo. Mao nimo giya nimo sa dihang naa ka sud sa simbahan. Mao nimo tudlo nimo kung unsaon nimo pagkinabuhi sud sa simbahan. Unya ingon siya kanang simbahan na kanang balaya mao ang kanang simbahan na maong balay sa Dios. Simbahan sa kamatuoran. So muni ato rong pisa-pisahon mga kaigsunan. Kining maong mensahe mga kaigsunan, sulat ni Apostol Pablo, gitawag ni pastoral letter. Kining maong sulat mga kaigsunan ni Pablo, timan ini ha, ayaw mo og kana gyung ayaw mo paghuna-huna usag lain. Tutuki usa ang mensahe nga ato karong gisgutan. Ayaw usa og paghuna-huna og mga bersikulo nga mudipinsan nimo. Ablihi usa ang imong nauna, ablihi usa ang imong kasing-kasing para makasabot ka. Para matugkad nimo ang mensahe nga gusto ni Apostol Pablo nga imong masabtan sa iyang pagsulat ni ini maong bersikulo. Una mga kaigsunan ha, ako ning ipasabot. Kining maong sulat ni Apostol Pablo gitawag ni siya og pastoral letter. Nganong gitawag man ni siya og pastoral letter? Kay alang ni sa mga pangulo. Sulat ni mga kaigsuonan alang sa mga taong nagdumala og simbahan. Og si Apostol Pablo sulti mga kaigsuonan og nagtudlo ngadto kang Timoteo. Kay si Timoteo mga kaigsuonan nagsugod na ni siya gwali. Nagsugod na ni siya sangyaw. Nagsugod na ni siya og dumalag tao. So ang gihimo ni Apostol Pablo mga kaigsuonan, naghimo siya sulat aron tudluan niya si Timoteo. Mao nay klaro gyud. Tudluan niya si Timoteo pagdumala sa simbahan. Gitudluan niya si Timoteo ani maong sulata unsaon pagpabilin sa insaktong doktrina. Pero ang uban mo basa ani mga kaigsuonan, mudiretso dayon sila sa simbahan. Dili sa pinakamin nga mensahe ni Apostol Pablo. Ang pinaka gipahimug-atan ni Apostol Pablo ibutang ni sa imong kinabuhi. Ang pagkinabuhi, ang tanan mo yung pagkinabuhi sud sa simbahan. Ang unag yung gisintro ni Apostol Pablo, si Timoteo. Ngano man,
Si Timoteo, mga kaigsunan, sa ako nang gikaingon, nagdala na ning simbahan. Nya kung imong tan-awon, dagan ta sa Kapitulo 1. Ablihan na to ang Kapitulo 1. Sa unang Timoteo, Kapitulo 1, niya, versikulo 3. Ingon din sama sa gihangyo ko kanimo, samtang nagpadulong ako sa Macedonia, gusto kong magpabilin ka sa Epeso, kay may pipila ka mga tao nga nagtudlo og mga pagtulunan nga sayop, og kinahanglan nga pahunungon mo sila. Si Apostol Pablo, mga kaigsunan, gitagaan og idea si Timoteo nga kinahanglan magpabilin una ka dito sa Epeso. Kay dito sa Epeso, dong Timoteo, sa may tawag ni Apostol Pablo, nga to kang Timoteo, na ay mga taong nagtudlo. Ya, kinahanglan imo silang badlungon, imo silang pahunungon. Kay ang ilang gitudlo, sayop. So gisugo si Timoteo, mga kaigsunan, pagpabilin aron magtudlo og insaktong doktrina. So timan mga kaigsunan, ang sulat ni Apostol Pablo, gitawag siya pastoral letter tungod kay ang sentro ani maong mensahe si Timoteo. Og si Timoteo, mga kaigsunan, nagsugo na ni siya dala og simbahan. Nagsugo na ni siya dala sa mga mensahe sa Dios. Og sa diha nga nabantayan ni Apostol Pablo nga daghan kayo mga taong nagtudlo og sayop nga doktrina. Si Timoteo mo iyahang gisugo, gipamahilihugan. Aning panahon na si Pablo kanang binilanggo na. So kung imong tan-awon, mga kaigsunan, si Timoteo usa ka leader, usa ka magwawali, usa ka magtutudlo. O gitabangan ni Pablo si Timoteo kung unsay angay buhaton, kung asa siya mangita o kanang pagtulunan nga maoy mugiya kaniya sa pagkinabuhi sud sa simbahan. Ang gipakita ni Apostol Pablo aron mapadayon ni Timoteo pagdala ang mensahe gyud sa Dios, ang gipahimug-atan ni Pablo ang sulat niya. Kay ang sulat niya maoy source sa tinuod nga maoy gikinahanglan ni Timoteo. So ang iyang sulat, si Timoteo maoy modala sa simbahan. Si Timoteo maoy mutudlo sa simbahan. Ang mutabang ni Timoteo sa pagtudlo, ang mutabang ni Timoteo sa pagdumala, ang mutabang ni Timoteo sa paggiya kung unsaon niya pagkinabuhi pagdumala diha sud sa simbahan, kining sulat ni Apostol Pablo. So munang atong gituki og atong giutingkay, unsang sulata ang gipasabot ni Pablo? Alang nimo unsa mang sulata? Love letter? Unsa man? Kaning sulata, mga kaigsuonan, mauni mo badlong, mauni mo saway, mauni mo giya kung unsaon ang mga tao, kung unsaon pagkinabuhi diha sud sa simbahan. Klaro kayo na, mga kaigsuonan, ayaw ninyo isaag ang mga tao. Kamo nga naminaw diha, ayaw taon mo og sugot nga masaag mo. Kay daghan kay mga magwawali, makabasara ning bersikulo, maghisgot ng ganag simbahan, the church is the pillar of truth. Ang kuno na nila nga, ang simbahan mo ay pinaka-importante. Ang sulat ni Apostol Pablo, ang pinaka-importante, mao'y iyang ipasabot. Kining sulata, Timoteo. Wala sa mo ingon nga, Timoteo, kanang simbahan na ba? Maunay mo dumala ni mo, ha? Dili. Si Timoteo maoy mudumala, maoy mutudlo sa simbahan. Aron makatudlo si Timoteo og saktong doktrina, ang sulat ni Apostol Pablo maoy iyang gikinahanglan. So kung naa karon sa simbahan sa Dios, naa karon sa church, ang imong gikinahanglan ang sulat ni Pablo. Dili ang church. Ang sulat ni Pablo.
So naay mga pangutana nganong nahimo mang pillar of truth ang simbahan ato nang tukion sunahan. So ato ning pisa-pisahon sa ako nang gikaingon unang ang atong sutaon kaning unsang sulata ang gipasabot ni Pablo. So gipangutana ta mo. Unsang sulata ang gipasabot ni Pablo? Kanang mga pagtulunan karon sa simbahan? Mao nay sulat ni Pablo? Dili diya tanang simbahan nga nagtudlo sa sulat ni Pablo. Tinuod na. Munang kung ikaw karon nga dunay giilang Dios, si Jesus Christ ang imong Ginoo, si Jesus Christ imong mangluluwas, nag-alagad ka sa Dios, sama nga ako nag-alagad sa Dios, ayaw palipat. Aron dili ka malipat, aron dili ka malingla, aron dili ka masaag, ang sulat ni Pablo dapat imong masabtan. Dapat imo ni siyang mailhan. So aron imong mailhan gipangutana ta mo kung unsa ning sulata ang gipasabot ni Pablo. Unsa mang sulata? Kining sulata. Kabalo ba mo ang gipasabot ni Pablo? Walay lain. Kaning Biblia. Kaning Biblia. Kaning Biblia mao ang gipasabot ni Apostol Pablo. Gani iya ning gipahinumdom ngadto sa ikaduhang sulat niya ngadto kang Timoteo. Timoteo ayaw kalimot ha. Nga nakabaton biya kag kaalam tungod sa pagbasa ani. Isa ako si Pablo nasayod. Ikaw Timoteo anak ko. Nga gikan pa sa imong pagkabata kanang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Ingon diha nga, nasayod ko nga gikan sa imong pagkabata. Nagbasa na kas Biblia, nagbasa na kas tibuok kasulatan. Ug mao ni ang naghatag nimo kaalam. Kay dinhi kini mo imo tudlo nimo. Kini mo imo giya nimo. Kini maoy mo badlong nimo, mo rebuke nimo, mo saway nimo. Aron makapadayon ka sa pagkinabuhing Diosnon. Makapadayon ka sa pagkinabuhing matarong ug maandam ka, masangkap ka sa tanang maayong buhat. Naunsa man ni? Ingon si Apostol Pablo sa ikaduha ng sulat. Ingon sa dinhi mga kaigsoon, nindot kay ni siya sa English. Sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16. All scripture is given by inspiration of God. Unya ingon diha, and is profitable for doctrines. Sa man ni? Reproof, for correction, for instruction and righteousness, that the man of God may be complete, truly equipping for every good work, or equip for every good work. So dinhi giklaro mga kaigsuonan nga ang ato dayang gikinahanglan aron matudluan ta sa tinuod nga pagkinabuhi diha sa simbahan, ang gikinahanglan nimo Biblia. Biblia. Ina imong tapad Biblia. Munang ingon si Apostol Pablo, ayaw kalimti. Kabalo ko nga gikan sa imong pagkabata, Timoteo, nagbasa na kag Biblia. Ayaw na ipadaplin. Kay mauni naghatag nimo kaalam, naghatag nimo kahibalo. Kay ang tinuod, ang tibuok kasulatan, lamdag ni nga gikan sa Dios. Ang tanang nagsulat niini gilamdagan sa Dios. Kini mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, o pagtudlo kung usaon pagkinabuhing matarong. Sa ingon ang nag-alagad, ikaw nga nag-alagad sa Dios, masangkap, maandam alang sa tanang maayong buhat. So pinaka-importante nga atong masabtan mga kaigsuonan sa atong pag-alagad sa Ginoo samtang nagpadayon ta diha sa simbahan sa Dios nga gihisgutan ni Apostol Pablo. Ang sulat nga gipasabot ni Pablo ang Biblia.
Wala nilain ang mayong balita. Ang tanan nga sulat diha sa Biblia, gusto. Musaway nimo, mubadlong nimo, mutudlo kuno saon pag kinibuhing tarong. Kay daghan kaayo nga gipakita si Jesus sa iyahang mga gipadayag nga moabot ang panahon, ang mga tao dili na gustong maminaw og insaktong pagtulunan. Nya moabot na pud ang panahon nga sa katapusang mga adlaw daghan ang mga magtutudlo mini. Gustong mupasaag sa mga tao. So tanaw na to ang sulat ni Pablo arita sa iyang ikaduhang o sunod niyang kaabag nga mao si Tito. Diha sa Tito mga kaigsunan, kapitulo 1 bersikulo 5. Gibilin ko ikaw sa Krita aron imong atimanon ang mga butang nga wala pa mahuman, og magtudlo kag mga pangulo sa simbahan sa matag lungsod sumala sa akong gisugo kanimo. So dinhi gi sulatan usab ni Apostol Pablo si Tito. Si Tito mga kaigsunan, mga pangulo punis mga pangulo. Nga gitudluan si Tito ni Pablo mga kaigsunan kung unsaon pag-organisa, unsaon pag dumala ang tibok simbahan. So diha giklaro ni Apostol Pablo mga kaigsunan, timan ini siya. Ibutang ni sas imong nauna kasing-kasing ug i-share ni siya ngadto sa uban. Ang pulong sa Dios mao ang manual sa kinatibuk ang simbahan. Muingon gani tang manual kung mupalit gani mo bisag unsa nga appliances, naa na say manual kung unsaon paggamit. Naa na say manual kung unsaon pag-off ug on, unsaon pagpaandar ug unsaon paggamit. Mapa cellphone, mapa bisag unsa, mapa TV, ibin sakyanan, motor, naa na say mga manual. Tudluan ka unsaon paggamit aron dili maguba. Ang itudlo ang sulat ni Pablo aron matarong og balaan ang tanang tao sud sa simbahan. Karon ang pangutana, tanan bang mga magwawali sa atong panahon karon ang sulat ni Pablo maoy gipahimugatan? Ang sulat ba ni Pablo maoy gisunod? Ang sulat ba o ang kinatibuk ang mensahe sa Biblia mao bay gitudlo sa mga tao? Dili oy. Nawagtang gani ang mensahe sa kasulatan. Ang ilang gipadayag ang ilan ng simbahan. Munang ang resulta, walay kausaban ang kinabuhi sud sa maong simbahan kay dili man ang Biblia maoy gitudlo. Kabalo ko nga naminaw ka o kabalo ko nga nakasabot ka kinsa ning mga simbahan. So unsa ang simbahan nga gipasabot ni Pablo? Ikaduha nga ang mga kaigsunan. Unsang simbahan na? Kaingon man siya dinhi mga kaigsunan nga ingon siya dinhi nga apan kon malangan ako kining sulata maoy magtudlo kanimo kung unsaon nato pag kinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya, isa kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. So kanang balaya, so kinahanglan pangitaon sa nato ng balaya. Kay isa kanang balaya mao ang balay o simbahan sa Dios, balay sa Dios, ang haligi o sukaranan sa kamatuoran. So kinahanglan pangitaon nato ng balaya. Unsa man ang balaya? Kung imong tan-awon mga kaigsunan kanang balay nga gisgutan diha, dili taw na building, dili na organisasyon, dili na karatula, dili na ngalan sa simbahan. So kung mangita gani kag balay mga kaigsunan ko sa Ginoo, ayaw tuohi nga pangitaon dahil nimo kanang karatula. Mangita dahil kag karatula, amo ning balay sa Dios. Dili oy. Ang balay sa Dios nga gisgutan,
dili building. Sumala sa sulat ni Apostol Pablo. Sumala sa gisulti sa Biblia. So aron atong maklaro mga kaigsunan, ang balay nga gisgutan, ang simbahan nga gisgutan ni Pablo, dili building, kundili atong basahon naa sa Efeso Kapitulo 2. Dili building. Unsa man day Pastor Gideon? Di atong basahon. Atong basahon. Kay daghan kayong mga tao nga nag-angkon nga mauni gitukod ni Jesus Christ. Siguro kanang inyong simbahan sad. Moingon pon nga kami mo sakto katong among gibiyaan nga simbahan. Nangulo ato agyoy angay. Ato nang pisa-pisahon ron. Kay ang sulat ni Apostol Pablo, maoy mo paila nimo, maoy mo paila nako. Unsa gyud ang tinuod nga simbahan? Unsa ang kinabuhi sa mga pangulo anay? Diha sa ikaduha nato nga hisgutan mga kaigsunan, ato ning usahon kining unang ikaduhang ang-ang o ikatulong ang-ang. Mas maayo inyo ning isulat. Ikaduhang ang-ang unsa ang simbahan nga gipasabot ni Pablo? Ikatulo unsa ang ilhanan sa mga pangulo sa simbahan? So aron atong masayran mga kaigsunan kung unsa gyud ang simbahan nga ingon ni Apostol Pablo nga kining maong simbahan o balay sa Dios. Kining simbahan na maong balay sa Dios, patukuranan sa kamatuoran. Sa Efeso Kapitulo 2, basahon nato diha sa bersikulo 19. Busa kamo mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga kauban na sa katawhan sa Dios o mga sakop na sa ihang banay. Gitukod kamo diha sa usa ka sukuranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta. Ug ang bato nga sukaranan mao si Kristo. Okay. So dinhi giyag-yag gipasabot gipisa-pisa ni Apostol Pablo. Ato ning hutdong basa hantod sa 21-22. Diha kaniya gitukod ang tibok balay hangtod nga mahimo kining balaang templo sa Ginoo. Uban sa tanang magtotoo, kamo usab nga nahiusa ngadto kaniya diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa ang Espiritu. So kung imo nang kuhaon ang pinakamin nga mensahe ni Pablo, aning maong sulat sa Efeso Kapitulo 2, bersikulo 19 hangtod sa 22, ang balay mga igsoon nga gisgutan, dili building. Ang bato nga gisgutan, dili bato. Wala mo tudlo si Jesus sa iyang pagsulti diha bitaw sa Mateo Kapitulo 16. Unsa man ang Mateo Kapitulo 16? Ato ning basahon diha sa Mateo Kapitulo 16, bersikulo 18. Ingon sa dinhi, busa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro. Ug ibabaw ni ining bato. Ining bato. Nasa siguro gipoin gitudlo si Jesus. Ibabaw ni ining bato. Tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon dili gayon makabungtog. Makabuntog ni ini. So unsa man ang bato ha? Bato ba gyud ang gitudlo ni Jesus? Dili. Balikan nato ang Efeso Kapitulo 2, bersikulo 20. Unsa giingon? Gitukod kamo diha sa sukaranan. Kisay gitukod? Kita, ang mga apostoles. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug mga propeta. Ug ang bato nga gisukaranan mao si Kristo Jesus. Dili di ay literal nga bato ang gitudlo gipuint ni Jesus. Si Kristo di ay. Si Kristo Jesus matod ni Pablo mga kaigsunan. Ang bato nga gisukaranan mao si Kristo Jesus. So gipoint ni Jesus ang iyang kaugalingon samtang mideklarasya ngadto kang Pedro.
Oy Pedro, ikaw Pedro ha, hangay kang masayod nga magtukod kog simbahan o kining maong simbahan tukuron ko sa ibabaw ni ining bato. Ang iyang kaugalingon mo igipoint. Ang iyang kaugalingon maoy gi pasabot. Ang tinuod nga simbahan nga nagbarog sa kamatuoran ni Kristo ang mga magtotoo. Mao na nga kung imong basahon ang unang Timoteo mga kaigsuonan, ha? Hutdo na to nigbasa tong ato ta dito sa unang Timoteo. Unang Timoteo. Ha? Unang Timoteo. Unang Timoteo ba to nga akong gipasa sa ako ang mga estudyante sa basic pastoral? Ako arang ko anon ha? Mudagan sa ako ang gipang share sa basic pastoral kay naato ko'y gi-share nila dito. Niya ako silang gihangyo gidasig nga mo kuyog diri sa ato ang ilaning paminaon kay dinhi nila makitaan ang tubag sa mga pangutana nga ako san nga gi-share nila. Okay. Diha sa Mateo 18:19. Mateo 18:19. Ako ning basahon. Ingon sa dinhi, og sultihan ko pagayod kamo, kung duha ka ninyo dinhi sa ayuta, magkaoyon, sa pagpangayo bisag unsang butanga, kinihatag kaninyo sa akong amahan nga to sa langit. Kay kun may duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, ana ako uban kanila. So diha giklaro mga kaigsuonan, sa daling istorya mao ni gipakita sa Biblia. Asa gani ang mga magtotoo, magkahiusa gani ang mga magtotoo mga kaigsuonan, asa gani or moingon ko bisan asa magtapok ang katawhan sa Dios sa ngalan ni Jesus Christ aron magsimba didto anaa ang simbahan. Okay? Mao nay simbahan. Ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Jesus Christ, kung asa gani ang mga magtotoo nga magkahiusa sa ngalan ni Jesus Christ. The word magkahiusa uyon sa tanang pagtulunan ni Jesus Christ. Pero kung gani ang inyong simbahan wala magkahiusa sa mga pagtulunan ni Jesus Christ, dili na simbahan sa Dios. Kay daghan karon mga igsuon nga ang mga leader sa simbahan wala na magkahiusa sa pagtulunan nga gitudlo ni Jesus. Timan ini, kung gani mo'y makita ang simbahan nga wala magkahiusa sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Tiktot ha, ang pagtulunan ni Jesus Christ, grabe katinaw. Sa Mateo Kapitulo 5, Kapitulo 6, Kapitulo 7, ang pagtulunan ni Jesus Christ, kinahanglan walay binsan kinsa makapanapaw. Ang bana nga bulag sa asawa, sa balaod sa kalibutan bulag, pero mata sa Dios dili bulag. Kon ang asawa magminyo, bisan kon naapasay bana, nakapanapaw siya. Ug kun dili gani mutuman ang tao anang pagtulunan ni Jesus, ingon si Jesus sa Juan 8:31, dili ko kamo tinuod nga pag mga tinunan. Mga tinunan kamo sa gawas. Kay ang akong mga tinunan nagkinabuhi sa akong mga pagtulunan. Unsa may mga pagtulunan ni Jesus Christ? Kung bulag gani kas imong asawa, bulag gani kas imong bana, ayaw pangitag lain.
samtang buhi pa ang imong bana, samtang buhi pa ang imong asawa. Karon haskan daghanang nagdala og nagtudlo, nagwaliwali sa Biblia, lain og asawa, lain og bana. Ang rason, pastor, na naman ko'y anak, pastor. Na naman ko'y anak. Kung saan mo na akong anak, ilabay? Way batasan. Nagpailagyod nga way kaalam. Ang ilahang gihimong kaalam, ang ilang pagbati. Daghan kaing simbahan nga inana mga kaigsunan. Nga kung akong reviewkon, akong badlungon mo ingon, nya pastor, natawo naman ni, unsa man ni, tawo man ni, ilabay ni pastor. Katagan man kong problema. Ikaw mo'y naay problema. Ako mo'y himong katagag problema. Basa ang Biblia tumana. So unsa ang ilhanan sa simbahan? Kumuingon tang ilhanan, makit-a na sa gikan sa Pangulo hangtod sa mga nagsimba diha. Gikan sa Pangulo ngadto na sa mga katabang. So unsaon pag-ila sa simbahan? Ila-ilaha ang mga pangulo. So kaila bakas pangulo nimo? Kaila bakas mga nagtudlo diha sa simbahan? O kaila pastor, giunsa nimo pag-ila? Ngalan. Dili oy, kumuila gani kag mga pangulo, naila gani kag mga nagtudlo diha sa simbahan, ila-ilaha pinaagis ilang pamilya. Ayaw ang ngalan. Kay kanang ngalan pwede nang ilis-ilisan. Pero kanang kinabuhi mo nay tinuod nga mo tudlo. Paminaw mo ani kay daghan kay nagtudlo karon. Nga wala mo tudlo sa pagtulunan ni Jesus, unya kusog ra ba kay mo angkon-angkon? Sila'y sakto? Ako'y sayop? Ha? Daghan kay mo angkon mga kaigsunan nga, Pastor Gideon mo'y sayop? Una nga, may ragyong tang bulag nila. Kay sayop si Pastor Gideon. Biaton tan-aon mga kaigsunan, kung sayop ba yun si Pastor Gideon, ila-ilahon na to ning simbahan. Kung saan na pag-ila-ila? Ang sulat ni Pablo, mao'y mutudlo. Mao'y mutudlo kung unsaon pag-ila ang simbahan. Ug maila na to ang simbahan sa tanang mga tao nga naasod sa simbahan, gikan sa Pangulo. So pisa-pisahon na to ni. So unsaon pag-ila sa Pangulo? Ha? Unsaon pag-ila sa mga Pangulo? Nga mao'y sukaranan sa kamatuoran, nga mao ang balay sa Dios. Timan ang balay sa Dios, ang simbahan sa Dios, ang templo sa Dios, ang tao. Asa gani ang tao nga nagtuo sa Dios, nga nagkayusa sa ngalan ni Jesus, sa teaching ni Jesus, sa pagtulunan ni Jesus, mauna ang simbahan. So unsaon pag-ila ang simbahan, unsaon pag-ila ang mga pangulo sa simbahan o sa ilhanan? Diha sa Kapitulo 3 sa unang Timoteo ragihapon natututukan. So diha sa unang Timoteo Kapitulo 3 sugod ta bersikulo 1 na ay giingon diha mga pangulo sa simbahan. Unya pag-abot sa uso mga katabang diha sa simbahan. Diha nato mailahan ang tinuod ug klaro nga simbahan nga naa ang presensya ni Jesus Christ. Kung naa gani ang presensya ni Jesus Christ, ang mga tao mausab gyud na. Pero kung ang inyong simbahan karon diha, nagsigir nagpanglibak, sigir na pangdaot, unya kana ra bang mga taong libakira, perting kusugang mandaot, nagtuo ra gyud na nga sila'y sakto. Kay kung wala pa na sila magtuo nga sila'y sakto, di man na mangdaot. Dili po na manglibak. Nya mao ba na gitudlo? Nga ilhanan nga ikaw balay sa Dios. Ipaminaw mo ani, ayaw mo patingi-tingi, ayaw mo pagbungol-bungol. Nga magpatuo mo sa inyong kaugalingon nga sakto mo. Nga bisan ka mo mismo nakasaksi, balingbing na kayo ang mga tao nga inyong gidala. Ang saan ang balingbing?
uyon-uyon ng kalibutan. Naadayon ang puyo-puyo. Ato ning klarohon. Unsaon pag-ila sa tinuod nga simbahan? Nga naa diha ang presensya sa Dios. Naa ang Dios namuhat. Naa ang Dios nagbag-og, nag-usab ug kanunay nag-uban. Lambo ug nagpauswag. Ang simbahan sa Dios, mga kaigsunan, mao ang tao nga nagtuo nga nagkayusa. Unya mo resulta gyud nag-uswag. Dili kay sige og sigig pangdaot para mo daghan. Ako nga muwali, mga kaigsunan. Biblia gyud ang akong iwali. Gano man, mo rebuke man gud ang Biblia. Mo badlong man gud siya. Pero kung ang simbahan ninyo diha, dili ka antigong mo badlong kay hadlok mamahawa ang mga tao. Dili ka antigong mo saway kay hadlok mamahawa biyaan sa mga tao. Wala na sila kahingawa sa kaluwasan. Dili na sila concern sa kaluwasan. Ang pangulo sa simbahan, una, number 1, ipisa-pisa na ni Pablo. Unsay ilhanan sa pangulo sa simbahan ug unsay ilhanan sa tinuod nga simbahan nga naa ang Dios nagpuyo, naa si Jesus Christ, diin mabati nato ang iyang presensya. Unang Timoteo kapitulo 3. Tinuod kining maong panultihon. Ang nagtinguha nga mahimong pangulo sa simbahan, nagtinguha og maayong buhat. So kung ang tao nga nangulo sa simbahan kinahanglan nagtinguha og maayong buhat, pangutana, unsaon man aron makakaton siya sa maayong buhat kung dili niya sundon ug dili niya tumanon ang Biblia? Kay walay lain nga makahatag ug makahimo sa tao aron makahimo siya maayong buhat, aron sangkap ug andam siya sa maayong buhat, Biblia ra. Unsa gani ang Biblia? Ikaduhang Timoteo kapitulo 3, 16-17. Sa 17, aron sa ingon ang nag-alagad sa Dios masangka pag-ayo ug maandam alang sa tanang maayong buhat. So kung ang nagdala sa simbahan, kanang inyo karong simbahan, kanang kaila ninyo nga simbahan, kanang iyong nakita nga simbahan, kung Biblia gani na ang gitudlo, Biblia gani na ang natuman, mubadlong yun na. Musaway yun na, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Musaway yun na. Pero kung uyon-uyon ra na diha, ato ning klarohon. Unsa gani aron makabaton og maayong buhat? Biblia mo itudlo. Ang pangulo sa simbahan nagtuon sa Biblia ug nagkinabuhi sa Biblia. Versikulo 2. Busa kinahanglan dili masaway ang pangulo sa simbahan. Unya usaray asawa. So usa sa pinaka-importante diha, makaila ka sa pangulo sa simbahan. Ang tinuod nga nagtudlo sa tinuod nga simbahan. So dini giklaro unsaon nato pag-ila sa tinuod nga simbahan? Aron dili ta mailad. Ang nangulo di ay sa simbahan usaray asawa. But ipasabot ang tinuod ay simbahan nga naa diha ang Dios, balay sa Dios, na ang presensya sa Dios. Ang nangulo ay anak diha, ang nagtudlo diha, na ay asawa, dili kay walay asawa. Nay asawa, nganuman, kung ang tao nga nagtudlo sa simbahan, timanin ninyo niya, kung ang tao nga nagtudlo o nagwali sa simbahan, walay asawa, unsaon man niya pagtudlo sa mga taong pamilyado? Unsaon niya pagtudlo? Wa man gani siya asawa. Sunod. Unsaon man niya pagtudlo sa laing pamilya kung mismo sa iyang kaugalingon wa say tarong pamilya? Mao nay akong itudlo sa akong mga estudyante. Kamo ayaw taw mo patakagwali. Morong mapakauriingnon mo nga sakto. Unya, wa mo'y tarong asawa, wa mo'y tarong bana.
Uy, taro nga usa ninyo ng imong asawa, taro nga sa imong bana. Taro nga usa. Kay sige ka og pangorden. Unya, ang imong padumalahon sa simbahan, walay tarong asawa, walay tarong bana. Giorden ang bana, ang asawa palahubog. Giorden ang asawa, ang bana palahubog. Maunay problema. Ang uban sad, nangulo sa simbahan, way asawa. Unya, maunay gitutukan ni Apostol Pablo sa kinamong Timoteo. Maubitaw ng dihas unang Timoteo kapitulo 5, versikulo 8. Diha giklaro. Murag ka nang maong mensahe mga kaigsunan, halang kay na. Grabe na ka bugat. Bugat kay na. Dito gipakita ni Apostol Pablo nga murag naasay gitawag nga deklarasyon unya moingon tang paghukom. Kay ingon po si Apostol Pablo, wala ko'y katungod sa paghukom sa mga tagagawas. Pero di ba ako daw nay katungod. Tungod kay sa akong mga sakop. Tungod kay nag-ingon ang kasulatan, papawaa gikan sa inyong pundok ang taong dautan. Unsaon nimo pagpapahawa kung di ka kabalo mo hukom? Kay hadlok kang biyaan. Munang ako, sa akong pagdumala sa pulong sa Dios, pulong sa Dios akong gidumala. Dili akong kaugalingon. Ang akong kaugalingon, mo'y misunod sa pulong sa Dios. Nadumala ang akong kaugalingon sa pulong sa Dios. Moingon gyud ko nga, dili ko makigkuyog sa mga tao nga dunay bisyo. Namuanggong Kristohanon pero bisyoso. Muna nga, naay mga tao mo hangyo, pastor, ayaw kong biyahe. O sige, welcome ka sa atong simbahan. Welcome ka sa akong pagtudlo o pagdumala. Makabisita ka, makaadto ka. Pero ang nagkoneksyon na tong duha, respeto. Irespetuhan ti ka, respetuhin sad ko. Kaya naman yung mga tao nga, muhangyo nga, pastor, ayaw kong biyahe. Pastor, kuyog ta. Pero saan man, gubain mong pamilya. Nagwali-wali ka, nagtudlo-tudlo ka. Wa kay tarong asawa. Wa kay tarong bana. Wala kay tarong mga anak. Ang imong mga anak, nagsige na nag-live-in. Concern ka sa simbahan, pero ang imuhang pamilya wala kay concern. Muna nga, ako ang mga kaubanan nga akong giatiman. Ako gyung hilakan sa Ginoo nga Lord sa pamilya ni Pastor Erwin Sarbida. Kasi Pastor Erwin Sarbida, public man kayo ni. Dako siya edad na ako. Senior citizen naman siguro ni Pastor Erwin Sarbida. Siya nga tao nga nibalibad, kay dili lagi siya nasa kasing-kasing nga magtuon sa Biblia, mo dumala, mo tudlo, mo wali. Pero ang problema kay matud pa niya di kay siya kabasa. Kay dautan na iyang mata. Eko nga ayaw lang biya sa Ginoo. Kay kung wala ka, di ka mo biya sa Ginoo, kuyog ra gyud ta. Kay ako, di gyud ko mo biya sa pagtulunan ni Jesus. Ako sang gikuyugan hangtod ni abot ang panahon nagdumala sa simbahan. Kini manggong ang mga anak dagko na, unya wala matarong pagdumala, isa na dumala sa pulong sa Ginoo na nay mga prinsipyo, do na gyud mga anak nga kanang makaanak or makapaanak. So ang iyang pamilya, iyang mga anak, mura og kanang nakaanak. Hilak siya. Isa pastor.
Pastor Gideon, iuli na ko ni akong lisensya kay akong mga anak. Nakaanak. Hilak siya. Iko nga, ang imong paghilak, nagpakita nga, tinuod kang tao. Tinuod kang tao at tubangan sa Dios. Sa pastor, ihuli na ako na akong lisensya. Iko ngayon, dili tikaw makuyogan o matabangan kung surrender ka. Hinumdumi, wala ka mag-inusara sa imuhang pakigbisog para madumala ang imong pamilya sa pag-alagad sa Ginoo. Na ako. So akong giampo sa Ginoo. Kabalo ba mo ang resulta? Ang tanan niyang mga anak karon kasado na. Nagdumala sa simbahan sa Tarkom ngang iyang mga anak kasado. Tanan. Walay naglibin-libin og diha ko nagdaig sa Ginoo. Kayang akong sakripisyo gitubag og wala kawanga sa Ginoo. Karon ang iyang simbahan gi-bless ni Lord. Erko na unya na may mga pagsulay pero mao ni ang tinuod nga simbahan malig-on tungod sa mga pagsulay. Ayaw gituguti, ikaw mo'y gamitong instrumento nga maoy manunulay. Ikaw mo'y mulutos, ikaw mo'y mayong bati guys, Pastor Gideon. Dili mao. Hisgutan na yung kwarta. I-bless mo, anak, sa inyong pagdaot sa akong kinabuhi. Dili. Mao na nga, mga igsuon ang ilhanan sa Pangulo sa simbahan. Nay asawa, unya usara, nay bana, usara. Maugdang, mapugnanon sa kaugalingon, kanang mapugnanon sa kaugalingon, dili bitaw mo balik og bisyo. Kanang mapugnanon mga kaigsunan, dili mo balik og bisyo. Kay kun ang usa ka pangulo sa simbahan, mubalik ka nagbisyo, mawagtang yun ng pagkamahigugmaon. Mawagtang ng kalinaw, dili na kaantigong mo abi-abi. Ya di na pud kaantigong mo tudlo. Mao bitaw na nga maugdang mapugnanon. Mapugnanon dili hingibugon. Unya dili kana bitaw mubalik sa kalibutan. Karon kung sige mo panglibak, sige mo pangdaot, labaw pay lupig pay naas kalibutan. Mao na niingon si Apostol Pablo. Kamo ha? Timan ini Timoteo. Timan ini. Ang usa ka tawo nga muangkong Kristohanon. Ang usa ka tawo nga muangkong magtotoo. Magtotoo ha, dili lang pangulo. Dili gani kaantigong mudumala sa iyang pamilya. Mas dautan pa kaysa dili magtotoo. Asa na mabasa? Unang Timoteo, Kapitulo 3. Unang Timoteo, Kapitulo 5. Unang Timoteo, Kapitulo 5, versikulo 8. Ang dili mag-atiman sa iyahang mga parente, labi na sa mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay, nagsalikway sa iyang pagtuo, ug mas dautan pa kaysa dili magtotoo. Kabalo ba mo? Dili ni Pangulo ang gisulatan ani, mga magtotoo. Ang konteksto, mga katungdanan ngadtos mga magtotoo, mga tao nga nanimbahay diha sa simbahan, mga tao nga gitudluan, giwalihan diha sud sa simbahan. Kinahanglan ka antigo sad nga modumala sa pamilya. Unang ako nga nagdalag simbahan, tanan nga sakop diha sa simbahan nga akong gidala, natarong yun ng pamilya. Di gyud ko mosugot, nga dili ka matarong ang imong pamilya. Nagsigi kag ilis-ilis og asawa, nagsigi ilis-ilis og bana. Unya mo ingon ka, Lord, i-bless ko. Wa ka na malipong. Giunay ra nimo ilad ang imong kaugalingon. Unang ako nagwali mga kaigsunan, kasing-kasing akong giwali. Kay ang naas akong kasing-kasing, mensahe sa Dios. Dili mensahe sa tao. Wala ko'y paki kung unsay gusto sa tao.
ang akong tagaag pagtagad ang gustos Ginoo. Munang muwali ko dili sa gusto sa tao, sumala sa gusto o kabuton sa Ginoo. So diha giklaro mga kaigsunan, ikaw ug ako gitudluan taon saon pag-ila sa simbahan. Dili karatula oy. Una, imong makit-an ang balay sa Dios, ang simbahan nga gitawag ni Apostol Pablo didto sa unang Timoteo kapitulo 3:15 nga ingon nga kini mao ang patukuranan sa kamatuoran, the pillar of truth. Dili day karatula, kundili mga magtotoo nga gitudluan sa mga pangulo nga naay asawa, gitudluan sa mga pangulo nga mapignugnanon sa kaugalingon, buti pasabot walay bisyo. Mao nang mohitabo, tinuod na igugma. Unsa man ang naigugma? Mo rebuke ang taong naigugma, mo badlo. Pastor ka? Unya mo yung ka nga, gihigugma na akong simbahan, ya di ka kantigong mo badlong sa imong simbahan. Pastor gani ka, badlungan ang mga tao nga nasimbahan. Sawaya, badlunga. Kay mo na'y trabaho sa pastor. Nya karon, daghan ngay mga pastor nga dili mo badlong, kay kasagaran man pod sa mga taong dili Dios non kung mabadlungan, oy, ang pastor tabangan, pastor hulgaon, pastor hagiton. Yan pangutana, i-bless na sila? Dili. Magpabilin sila nga nagtuo o Ginoo, pero ang kinabuhi paingon sa impyerno. Mao na nga ako, wali gyud ko. Ya damor kong mibarog sa pulong sa Dios. Damor ko nga gilig-on. Kabalo pa mo? Sa akong kinabuhi mga kaigsunan, kalipay na ako. Nga ang tao musunod ni Kristo, magkinabuhing tarong, magkinabuhing balaan, matarong ang pamilya. Sumunay giklaro mga kaigsunan, ang simbahan mao ni naay pangulo, naay mga katabang. So atong tiwason sa ning pangulo, kinahanglan dili sila palahubog. Oy, kanang mga simbahan diha nga ang mga pangulo kusog kay mo inom og tuba, kusog kay mo inom og tanduay, kusog kay mo inom og Bernaver, kusog kay mo inom og Red Horse, kusog kay mo inom og San Miguel. Per dili na maoy simbahan ni Jesus Christ nga gitudlo ni Apostol Pablo. Kay ang tinuod nga ilhanan nga gipakita ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo, ang pangulo sa maong simbahan dili pala hubog, dili pala away. Pero daghana karong mga pastor o mga nangulo sa simbahan, mapari mag leader, kusog kayo mga manaway, kusog kayo mangitag away, palaway. Moingon dahil, kamo mga kulto, kamo kusog mo kay mangwarta, kusog kayo mo mga piki kayo mo. Kami mo'y gitukod ni Jesus. O sa gitukod ni Jesus nga, ang gitukod ni Jesus dili man karatula. Naaman siyang ngalan, naaman siyang kaugalingon. Si Kristo gani mo ibato. Unya ang nangulo dili taon wala asawa, nay asawa oy. Dili lang pala hubog, dili lang bisyoso. Unya makigdaiton. Munang naay mga pari, mga kaigsunan kabalo mo. Dagang kay ko mga kailang pari. Maingon dayon nga, Brad, padayon Brad. Ang usapon mayong pastor Gideon, padayon. Mga pari na ha. Naagyo mo ingon nga mga pari, mga kaigsunan, ayaw na sila hilabti. Pastor Gideon ayaw na hilabti. Kay nagwali na sa pulong sa Dios. Mainampuo na nga mga tao. Uy, naay mga pari nga na makigdaiton. Pero katong mga dili mga pari, katong mga gitudluan, uy, maoy kusog kaay mulutos. Napoy mga pastor nga
Muhila ko mga kaigsunan, moingon nga, pastor, padayon. Kay nakita nako nga sincero ka. Muhila ko. Gauban ang Ginoo nako. Na may mga pastor nga mahulgaon sad ko. Hagiton sad ko. Ako musulod ra kog kwarto. Dili kay mutago. Muampo sa Ginoo. Kamo na gitudlo sa Biblia. Iluhod na ako na sa Ginoo. Umunay ako gitudlo sa tanan nga ako gitudloan. Nagani mo kuan ninyo. Kay mo na gitudlo ni Jesus. Nagani mo bugal-bugal ninyo, na imulutos ninyo, butang-butang ninyo. Uy, ayaw mo og kasuko. Iluhod na. Og dayga ang Dios. O sige, ingon ni Jesus sa Mateo 5:11-12. Paglipay niyon mo, kay dako kay mo ganti sa langit. Munang kung pastor ka, nagdala kang simbahan, kusog gani kang mamutang-butang, kusog gani kang mangdaot, kusog gani kang malutos. Samtang buhi pa kapag hinulsol, ayog paundayuni ang imong kaugalingon sa pagtuo nga ikaw sakto. Kinahanglan dili siya palahubog, dili palaway, kun dili malumo makigdaiton. Kinahanglan dili siya naong og kwarta. Kanang tao nga dili na, kanang tao nga tinuod og naong kwarta, ay kwarta ra hisgutan na. Mo nay kasagaran ipanumangil, si pastor kusog itong mukuan og kwarta. Pero ang nagsulti maoy kwarta ang kasing-kasing. Kay kanang naong og kwarta mga kaigsunan, gamiton dai ng kwarta para idaot sa tao. Pero kanang tinuod nga mga pastor, tinuod nga mga alagad sa Dios, moingon ra na, si Lord na'y bahala. Kaya nga naman, giampo ra na nila. Pero naakadungog gani mong mga pastor, mga leader dahil sa simbahan, nya kusog kaayong kana bitaw manumangil, moingon nga, si pastor, kwarta-kwarta ra gito. Kabalo ba mo? Siya na. Ang gilitok siyang ba siya na. Kinahanglan maayos siyang modumala sa iyang kaugalingong panimalay. Og makapanton sa iyang mga anak, aron sila magmasinugtanon og magmatinahuron kaniya. Mao na nga ang balay sa Dios, ang simbahan sa Dios nga gihisgutan dito sa sulat ni Timoteo, ni Pablo, sa unang Timoteo kapitulo 3:15, ang nagngulo diha sa simbahan, kaantigong modumala sa anak or mga anak, makapanton. Nya, susiha inyong simbahan diha. Kung ang ihang mga anak wala ba maglibin-libin? Nagwali-wali ka diha sa simbahan o ang imong mga anak naglibin? Mao na ni uli taon si Pastor Erwin og lisensya. Kay nakasabot sa Biblia. Dili siya bagag naong. Putli ang iyang kasing-kasing. Siya Pastor Gideon, iuli na ako ni lisensya. Di ko angayan. Ikaw nga tabangan ti ka, kuyugan ti ka. Kay putli kayo mong kasing-kasing. Pure kayo. Tabangan ti ka. Kuyugan ti ka, Pastor Erwin. Karon, gibless siya sa Ginoo. Iyang mga anak, puro kasado. Naman tuoy mga apo, pero dili na niya under sa iyang pagdumala. Kay na may nagdumala ang mga ginikanan. Kinahanglan maayos siyang mudumala sa iyang kaugalingong panimalay og makapanton sa iyang mga anak, aron sila magmasinugtanon og magmatinahuron kaniya. Kay kung ang usa ka tawo dili mantigong mudumala sa iyang kaugalingong panimalay, unsaon man niya pagdumala ang simbahan sa Dios? Kadungog mo diha, wala mo matulog. Ha? Wala mo matulog diha. Kansigyo mo, matulog mo. Kansigyo mo. Kinahanglan kaantigo mong maniid sa inyong simbahan. Unsa man ang nagwali diha, tarong na. Tarong nagpamilya. Unsa man ang nagtudlo diha, dili na palahubog og bana, dili na palahubog og asawa, di na sugarol. Ang iyang mga anak natarong ba? Kay mao nay angayan nga modumala sa simbahan sa Dios.
Kay kung dili gani na inanaon, ay dili na balay sa Dios oy. Dili na simbahan sa Dios, dili na tigumanan sa Dios. Ilaran ng tigumanan. Dili na simbahan sa Dios. Gigamit ra ang Dios. Kinahanglan dili siya bag-ulang nakabing. Tingali niya og magbagarbuhon ug siya pag-ayo tungod niini silutan siya sa ingon sa nahitabo siya. Kinahanglan tinahod usab siya sa dili mga sakop sa simbahan. Aron dili siya kaulawan og mahulog sa litag sa simbahan. So ikaduha, mga pangulo. Ang mga pangulo sa simbahan, ang mga katabang sa simbahan, ikaduha din ang mga katabang sa simbahan. Kinahanglan ang mga katabang diha sa simbahan, maayo usab og kinaiya, matinumanon, dili magpalabig inom. Oy, moingon dayon ang mga tao, gitugot lagi ang inom kay dili magpalabig inom. Gitugot lagi ang inom, pastor. Kani mo dili ni hubog-hubog inom rene. Sige, pandayon lang mo diha. Tanawon tag kinsay malangit. Kinahanglan nga magpadayon sila sa pagkupot, sa gipadayag sa kamatuoran, sa pagtuin uban ng putli konsensya. Kinahanglan nga sulayan una sila. O kung makita nga wala gayo ikasaway kanila, makalagan sila. So kinahanglan testingan usa sila pagdala. Kung kabalo, pero dili, undangon. Nya karon ang uban, dugo sa Pilipino kung paundangon, oy, mangangin man. Kuha ag lisensya, mangangin ay. Mamuligi. Kinahanglan nga sulayan una sila. Ug kung makita nga wala gayoy ikasaway ni kanila, makalagad na sila. Kinahanglan nga ang mga babay katabang maayo usab og kinaya og dili tiglibak, maugdang og dili limbungan. Oy, kanang inyong simbahan diha, kanang mga katabang diha, kanang nagwali-wali diha, dili na kusog manglibak. Paminaw mo ay mo diha og patingi-tingi. 12, ang katabang sa simbahan kinahanglan usaray asawa ug maantigong modumala sa iyang mga anak ug sa panimalay. Og kadtong maayo nga katong maayo sa ilang pag-alagad makaangkon og dungog og makahimo sa pagsulti nga maisugon mahitungod sa ilang pagtuo kang Kristo. Mao nay kanang mga tao nga tarong og pamilya maoro nay maayo og angayan nga musulti sa pulong sa Dios diha sa simbahan. Tudlo-tudlo ka diha, wali-wali ka, imong mga anak gipambuntisan, imong mga anak nakapabuntis. Di ka matunaw anas ka uwaw? Kung makadungog ka ning waliha mga kaigsunan, makadungog i-share guning imuhang kining atong programa, i-share lang gud na. Kaya ako nagwali mga kaigsunan pang langit, dili pang impierno. Muwali ko pang langit ang akong pagwali. Aminaw sa awit mga kaigsunan, awit nga makalangit, kaalang sa mga estudyante o sa tanang mga magtotoo. Pare na netong tanan, kini mga awit. Ako siguro sa desisyon ko nga si Jesus lang ang akong sundan. Niya, samtang maminaw taan lantawa imong kaugaling, susiya imong kasing-kasing. Gipili ka, dili aron mo surrender. Gipili ka, aron dumalahon ng mga tao ngadto sa Ginoo. Ako siya taligdan, bisag lisod nga magkristohanon, padayon nga magmatinud-anon, isalikway man sa kalibutan, bisan walay kuyog
May buntag ni Sister Gloria Itserminio. Kalibutan Balik ko mga kigsunan, ako ikuhaon. Balik ko akong basahon ang inyong mga mensahe. sa unahan tanawon, walay pag-atras, walay pagbalik. Si Jesus ragyud ang sundon, ang kalibutan akong taligdan, ang krus sa unahan tanawon, walay pag-atras, walay pagbalik. Si Jesus ragyud ang sundon. Ako siguro sa desisyon ko nga si Jesus lang ang akong sundon. Wala na'y mga pagduha-duha. Sumayo nga buntag ni Pastor Artemio Pakli. Pastor Artemio, maayong buntag Pastor. Salamat kayo sa inyong Ginoo sa imong kinabuhi. Ug matud pa, Pastor, kumusta? God bless. Okay ra gyud kaayo mi diri, Pastor Art. Ug si Pastor Gingging, amen. Ni Kanor Sudaria, amen. Sister Arlene Inot, maayong buntag. Ug Pastor Renato Inot. Si George Balilahon, tama jud imong mensahe karong buntaga. God bless. Salamat kaayo, Sir George. Ang Diyos magpanalangin. Si Artemio Pakli, na-miss Alegria. Life delicious with Matud pa ni Pastor Artemio Pakli. Na-miss Alegria, maghimog kalihukan sa buluhaton ni Lord. Mao ba? Karong orasaha, Pastor, mulugsong misa kuan, malabuyok ron. Kay preparation, kay mobiyahe ko gihulngan. Si Marlene Gibol, salamat sa Ginoo dalaygon sa ulay katapusan. Magampo ta, sa di pa ko manamilit. Amahan na mo nga Dios sa makagahom. Salamat o Dios sa imong mga pulong, mga mensahe nga mo karong naangkon. Nabato na, nadunggan. Salamat o Dios nga imo kaming gitudloan unsaon pag-ila sa imong gitukod nga simbahan. Ug kinsa ang simbahan? Unsa ang mga mensahe niini? Ug unsa ang ngay namong makatunan? Salamat Ginoo nga imo kaming gigiyahan karon. Ug imong gisuginlan kung unsa ang mga ilhanan sa mga nangulo diha sa simbahan, o sa mga katabang sa simbahan, o sa mga tao nga nasa simbahan, nga imong gitukod nga naa kanuna imong presensya. Salamat o Dios nga imo kaming gihihatagag kasing-kasing nga madinawaton, mahinulsulon, kasing-kasing nga matudluan, kasing-kasing nga makapamalandong. Salamat o Dios nga sa tanan nga makadungog makabati niini, mausab babago ang dagan nila silang kinabuhi. Mabago sama kanimo, sama ni Jesucristo, sama ni Apostol Pablo nga nagkinabuhing balaan, matarong og walay ikasaway sa imo atubang. Amahan Dios magagahom bisan pa sa tanan nga nangtikang sa pag-alagad, dili sila mapukan ni maluya, kay imo silang gunitan, imo silang ubanan. Dili sila maglangay-langay, kay ilang nabati ang imong pag-uban o pag-unit kanila. Kanamong tanan, sa tanang nakadungog na mati, we declare blessing. Salamat o Dios nga imo silang gamiton sa pag-atubang usab niining krisis nga amo karong atubang, na ang pagtinabangay, paghinatagay, pag-inampuay, pagdinasigay, pagtinudloay. Amo isalig itugyan da kanimo mong ginabuhi amahan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Dili ko magdugay mga kaigsuonan nga kinahanglan kong manamilit alang sa mga listener sa atong FM station 101.3 ano ka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sirdinia, sakop sa lungsod sa Malabuyo. Ako magaingon nga ang Dios magapanalangin. Unya, ako ipabalo nga sunod semana magtuloy-tuloy na atong programa. Bulong mo si Ginoo. Ang pulong mo kinabuhi ko. Okay. Naay message si Pastor Art. Basin na ara ka. Asa ni basin na ara ka?
Aha, akong tan-awon ha. Sa ning kuan na. Base na ara ka abuta kung naara ka. Abuta man labo yung pastor. Mulugsong mami. Pastor Art. Lugsong ko. Human ani humang pamahaw lugsong ko kay paulutan ako mong anak kay kuan. Kana mo graduate naman si Division, among kinamagulang ang anak. Karong 30 siya mo graduate niya. Dili lang ko katambong kay adto ko gihulngan. Ako mawali dito. Kita ta Pastor Art. Malabuyok na ta kita. Or asa ta magkita, chat-chat lang yata. Dalay ko ng Dios, magapanalangin kini inyong son Pastor Gideon. Moingon sa atong programa. Ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. O i-share ning atong programa. Ayaw kalimot sa pagdasig ni ini ngadto sa imong makaila ug sa imong pamilya. Kini inyong son Pastor Gideon moingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good morning. Jesus, magahalan, magapagdahin, mag-aawit, kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.